Sige, mambuntag sa inyo tanan. Naanak ko diri sa akong hostel, diri sa Moonlight, sa General Luna. O karon adlaw, gusto ko magpakita sa inyo kung pilang akong gastos sa uskadaw diri sa Siargao. Tanawan na to kung barato or mahal diri sa Siargao. So, sige, is morning tagiya diri sa Moonlight. Muna si Bibian. So, una sa tanan, syempre ang puyan kung pila ang bayad diri sa Siargao. Diri sa Moonlight Homestay, mga 380 ang bayad diri. Kung sa online, sa booking.com 400. So, diretso na lang ko mo diri para mas barato. Pero nindot na siya kay dorm. So, dagan mi sa usa ka kwarto, pero may aircon o free ang breakfast diri. Tanaw ni mo diri. Lami. No? Sige, so may free breakfast, aircon, may free water. Yun, so nindot man diri. O 380 lang. So marang first nagastos diri sa Siargao. Iyan ako diri sa La Luna Resort kay diri ko makita sa akong migo na taga US. Pangalan si Andy, nagmino siya og Pinay na taga Luzon. First time nila sa Siargao, so ako mag-tour nila karon. Yeah! Kumusta? When did you guys arrive? Yesterday? Yeah. Last night? Yesterday. Oh, Andy's sick. Dude, it's because you won't eat street food. That's probably it, dude. What's up? Ihuli na nito motor. Dili, mag-abang pa sila. Dali. Boss. Mo ni siya? Oo. How many days? 4. Upat. 250 gyapon ang bayad nila. Kaya mo nang bayad ako. 250 akong bayad ni June. Pila mga tukadlo kan? Kuan. 5 days lang ako gyabang. Sinapot kami, Pagyawa man. Ayo, so nakabayad na sila. So 250 ang bayad namo diri sa Siargao. Kasagaran mga 500 ang bayad sa mga tao. Pero ayaw mailad. Kaya 250 lang bayad namo. Yeah, so 380 sa hostel. Libre yung breakfast. Ason 250 ang motor. So marang gastos karon, hangtod karon. Pero mula ko na kami sa magpapungko sa usa ka cave. Barato ra. So tara. Mao ni akong friend na si Gia, taga saka. Taga Cavite. Cavite, sige budots. Hindi ako parang magbisaya. Ano yung budots? Sayaw yan. Hindi ko alam yung Wow. budots. Og si Andy, Pag sa sayaw si Andy, sayaw ako. si Andy taga Yutasad, paresang lugar. Paresang lugar namo, pero sila nagminyo sila 2 years ago, no? 2 years. 2 years. So pero first time ni Andy karon. Gikan sila sa Sikihor. Huwag ako mag-tour nila diri sa Siargao. Yeah. Yeah. Para sa iyo, ang pangit dito. Pangit? What? Ang pangit dito. Ito pangit? Oo. No. Beautiful. Look at coconut trees. Ew! Marami! Ang dami talaga. Tagalog na ko. Yeah. It's gonna fly his drone. So pag moanhi ko mo diri sa Siargao, ayaw sakay sa tour kay mahal kayo. Pagabang ko mo motor, 250 ra. Kasong pa rin ka magsuray bisan asa ra. Barato pa. Makita ni mo ang gwapo na lugar diri. Yan. Guwapo. Guwapa. Gwapo. Kay handsome diri. Dili beautiful. Sige, malupat ta. So pagkuhuman sa photoshoot. Umatog kami sa magpapungko, so rock pools. Ayos! Mao ni akong barkada sa una. Asa ta karon? Unsa ning tawag ang Tayangban Cave. Tayangman Cave. Yon, Tayangman Cave. Kitsa mag-tour na mo. Mark. Kani si Mark. Ikaw di ay si Mark. Enjoy. Enjoy kami. Sa paway kay Kapoy. Kapoy. Sige, ako na lang mag-tour nila. Kaya nakaagi na ko. Ibalik na ko. Nainom-nom ka na ko. Ayos Duga-duga naman Basta. Suki. Ikaduha na ni. Ayo. Sige. Si Kaloy. Kaluloy.
Kaloy. Si Kaloy Moody. Yun. Ang gamit ako, ibilin sa imo, okay ra? Okay ra. Yeah, we can give it to her. Yeah. Age, Just one. 24, tiguang na. Tiguang na, 24. Ikaw? Ako, mas tiguang ko. Mas tiguang ka. Pero, di mailhan. Ah, wala ko'y piso. At diri kami nag-standby sa una, no? Nalingawan kami sa una, sa Miyagi. Iabo ng mga turista. Muna ako para di samok. Di sila puti. Negra sila. Ay, daghana, oy. Sige. Dali lang kami masulod kay dagan iabot. Yun lang ang libre kasi tour guide nyo lang siya. Akong guide. Balik na kasi. Ako na lang. Suki na. Oo, suki na. Suki na daw. Sige, so ibilin ako ang camera diri sa ila kay sa likod nila. Dason mobalhin ako sa GoPro. Sige, unsa nga naman si Mark? Mark. Si Mark. Mao ni amon tour guide karon. Kapoy mag-English. Ngit. Dili makitang bats. Unsang bat sa Bisaya? Paliki. Paliki? Di makita ng paliki. Ngit. Ligo lang mo diri. Sige, maambag kami. Hampak mo. Really? Salamat. Salamat ka daw. Oh, susunod naman. Sige. Ayos. Thank you, son. Sige. Sige, dala ka ulit bisita ha. Oh, susunod naman. Oo, sunod na. Balik-balik ko dire. Mark po, Mark. Salamat, Mark. Sige. Listo na tour guide. Ayos. Salamat ka Listo siya magambak. Ayos, sige. Sige, bye. Sige, salamat. Sige, nag-aabot na kami. Nag-aabot na kami dire sa Pongko. Magpapungko. Yun, unsay na sa Magpapungko? Unsay na sa Magpapungko? Madagat. Magwapo na dagat. Yun. May rock pools, no? O pag low tide, gwapo siya. Pag high tide, dagat lang. Gwapo gyapon. Yun. Oh. Sige, so dire 20 ang bayad pag parking. Dasong pagsulod pila man mga 50. So say 70 tanan. Pag muatog ko muani ko diri sa Magpupungko. Sige. Ayos. 50, it's 50 pesos. Ayos, 50 ang bayad pag sulod. Barato ra, $1. Yun. Sumani siyang dagat, low tide. Uy, kadugay sa ila. Sumato kami sa rock pools. Pag low tide, nindot siya. So, tanaw. Katong November, katong na ako diri, kamera ang tao, karon daghan kaayo. Siguro tungod sa Holy Week, karon dadako ang tourism diri. Ang daming tao. Stilan. Pero, okay ra kay low tide. Yeah, dude, that's insane. Murag nami sa usa ka amusement park kay grabe ka daghan ng mga tao. Kaluoy sa mga locals dire. Samok. How was it, Andy? You know, I wish there was no people. Yep. I'll be honest. Pretty bad. So beautiful. Still beautiful. The waves are huge right now. It's awesome.
Master na si Andy sa Filipino squat. Yun. Sige, so gipalaya sa mga turista karon. So, kami rang nabilin. Yes. Woo! High tide. Ipalayas kami tungod na high tide na. So, anong rason? Naay daw iho na nakasulod sa rockwood. What just happened? Scary. Ang coconut, biglang Nahulog siya? nahulog. So, muntikan na akong mamatay. Yes. But it's okay. She was so close to getting hit in the head by a coconut. Like 1 foot. Pero buhay pa siya. Ay, salamat. She's alive. And because she lived, mag-celebrate na kami. We're gonna celebrate her life and eat With some hot dogs. with some hot dogs because you know we're on a budget. So yeah, kaunta. Suki, Oy, suke. Sa kaban mo? Sa kaban mo? kuban ako. Oh, Sila. aman ay mong gato. Oh, mananggi sotin ako. Konti, like para mainit or hindi na. Yes. Mapatay man gud ang giluto. So tag trace lang ni sa duka buok 6 pesos. 7 up. Isa. Sige, so akong gipalit. Wow. Duha ka chocolate cake o usa ka 7 up. Bali 15, 16, 17, 18, So, 21 kayo, pesos lang. Barato ra. Kayo baker? Kayo Suki, Suki nga magaling. nahurod ilang pumpkin. Oro ta pampuan eh. Sayang. Sige ko magkaon diri kay. Dami na siya. ang pumpkin. Pero gihurod. Wala ka nag-save para nako. Sorry sir. Oh, usa. Dayon. Shake. Oh, kana lang. Nason shake. Ano na shake? Ano shake? Banana. Wow. Listo. Banana shake? Oh, banana shake. Milk? Oh, Okay. Sir. salamat. Salamat. Salamat sad. Sige, sugikan mi sa Pacifico. How long was that ride? An hour? Probably an hour, yeah. Was ko oras or pataas? So sakit sa lubot sa pagbiyahe. Pero na namin diri, wala pa ko naka panyaga. So, baboy, patatos. Kaya wala sila pumpkin. Yeah, so gikaon nako ang usa ka rice, usa ka baboy o usa ka shake. 105 pesos lang. Barato no? Perfect. Perfect. Approved. Makaon ka mo diri. Yun. Shake available 35 only. 35 only. Yeah. And then, Get here. and my pumpkin usahay. Pumpkin usay wa burot man. O urod kay lami. Sige, so far barato ang adlaw. Ug lingaw pa. Sige, Sige, muna bye. kami. So mato kami sa... Hoy! Ay! Mato kami sa Cloud9 karon. Lo, nakita na yung ice cream. You happy now? Yes. Chocolate and mango. I've been waiting for this since we got here in the Philippines. Nice. Very nice, I like. Very nice, I like. I can't believe it's closed, dude. That's crazy. It just happened like already. So, sarado ang boardwalk kay under repair daw. Siguro tungod dagan tao sa Holy Week. Kaluoy sa mga locals dire. Sayang. Gusto ka dahil? Guradong. Yun.
karon na nako diri sa hostel nako. Unya, may bago na roommate nako karon na taga Spain. So tulan ako siya karon magbisaya. Say pangalan mo. Unsay pangalan mo? Unsa panalay mo. Panal Pangalan. pangal. Unsay pangalan mo? Oy. Unsa Pangalan. unsa panalay mo. Yeah, pangalan. Panalang. Unsa pangalay mo. Lisuran kami sa nga. May mga may dati Sa pangalan mo. Pangalang. Unsa pangalang mo? No. Yes. No, Yes. pangalan it Unsa means respect. pangalang. Mga 3 weeks pa lang siya dire, pero Unsa kapalan siya pangalan magbisaya. No? What words do you know in Bisaya? What? What words do you Ah, know in okay. Bisaya? Walay trato, walay problema. Walay trabajo, walay kwarta. Pila edad? Unsa pangalay mo? Balik kunya? Mayo Hapon? Guapo? Ako? Guapa? Yeah. Ako guapa. Pero kinsang guwapo? Ikaw? Imo Ikaw? guapo. Ikaw guapo. Yeah. And Mari, ako 31. Bugoy. Bayot. Bayot ka? Bayot. Bayot siya daw? Bayot. Bayot. Kinsang bayot? Bayot. Kinsa? Siya? Two. Bayot. Hindi oy. Ot. Utot? Utot. Baho ang utot nimo? Nagautot ka ba? Ako guapa. Pero nagutot ka? Oo, dili. Oo, dili. Hinay. Init. Bugnaw. Puwang. Buang ako? Yes. Ako? Yeah. Ikaw? Ako? Ikaw? Just you. Kana lang. Pati na. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Maayo. Maayo. Maayo ang imong Bisaya. Imong Bisaya. Kay 3 weeks pa lang ka dire. Balik kunya. O balik unya. Balik unya. Balik-balik pag may time. Balik pa my time. Yon. Can I remember tomorrow? Sige, Ayan na. ugma naman. Say amping. Amping. Ampem. Question? Oh my God. What do you do if you poo and you don't have toilet paper? So, unsa daw ang buhaton sa mga taga dire kung walay toilet paper? What's the answer? But wait, I asked that question because normally you go here on the toilets, on the hostel or in everywhere, and you don't have toilet paper. And I'm wondering about what people from Philippines would used to do. And they say that they just wash with the shower, the small shower that they have on the toilets here, and then they clean with the fingers, and it's so disgusting, I cannot imagine. I forgot the toilet paper. I forgot to You have to buy use the your finger toilet now. paper. You gotta use your finger. Yeah, use your finger. Sige. Para mahuman ang adlaw, kaon ako diri sa karinderya. Dini siya karinderya, no? Magkaon mi sa Boulevard. Kay barato ra diri. Pero Okay, we'll go to buy. medyo mahal, tag 80 ang sa manok. You wanna Karon tapos siya daw. So okay ra. I don't know what is it. Barato ra diri sa Siargao. O di ko naginom, so kamera akong 10 gastos. minutes? Sige, kaon ta. Sige, so akong panyapon, no? Akong panyapon, 95 pesos. Usa ka manok, usa ka rice, o service water. So barato ra. No, barato. Barato. Barato na siya. 95 pesos. 95
95 Sakto. 25 pesos. Yun. So, sa tibok na adlaw, murag 951 pesos sa usa ka adlaw. Included ang puyan, ang scooter, pagkaon, paglinggaw, pagsuroy. So, tanan. So, pwede ka magsuroy diri, pwede maglinggaw diri sa Siargao, o gamay ang gastos. Dili ka dapat dako gastos. O karon mo lakaw na kami sa Sayaw. So, salamat sa pagtanaw ug amping ko mo.